Maayong bungkag mga ka-farmers. Mutuo ba mo anang giingon nila nga green thumb? Kana bitaw ang tawo nga naay green thumb, dali ra kuno mabuhian og tanom. Daghan kuno og bunga. Ug mao man gani na mga ka-farmers. Unsaon na lang man tong mga tawo nga walay green thumb? Personally ako mga ka-farmers, dili gyud ko mutuo ni ana. Kay ngano, usa may connect basta equip lang ka sa mga basic nga kaalaman ug ma-meet sa liso or sa tanom ang mga requirements para siya motubo. Mao kini ang oxygen, water, ug temperature ug mahatag nimo ang mga nutrients nga kinahanglan sa tanom para motubo ug makabunga ka og daghan. Ang pagtanom magud mga ka-farmers, basic na na siya. Advantage na lang siguro nimo kung equip ka sa mga bagong pamaagi ug dili atakihon sa piste ang imong mga pananom. Ug mao ka to mga ka-farmers. Daghang salamat.